Ayan ang panahon na. Oh no! Kasi panahon to, krisis kayo sa pamaliton. Pamugas na to. Tangwag tangyod. Hey! Sige to pa. May manaygon ta. Ayos linga na may, marag tubig-tubigan eh kay ato pa lang imo. Pintur-pinturahan pa, lapay bungbong imay. Tubig-tubigan na muslingan. Manaygon ko kasi. May nang pamugas-mugas na ba? Wow! So ayan, panaygon. Kasi palitag mugas yung taon na ni. Asa to mga gamit eh. Siyara na silingan lagi mahatag sa kuha. Ano? Oh. Talaga kabugas-bugas tag. Ano ba? Oh no! Silingan ay. Hey! Warta kita angin. Tubig-tubigan yung silingan ba? Sarado. Oh no! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Happy New Year. Panha ba kayo ng utak? May pasayo, sir! Ma'am! Hindi pahuway ka nila nga. Kung saan mo pahuway na pa dito? Panha ka ng utak? Let's go! Lustig ka. Ayaw pa! Pumas ko nga. Untong na ko. Pahuway ka! Hey! Let's go! Hey! Ay, may Pasko, sir. Banha, banay mo ba? Mas, unaygon ko, sir. Nabay manaygon nga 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 utong mong dako. Amugas lang yung tao niya ako, sir. Ay, mamugas nga, nakatugon ba ako? Ako'y pahuway, utong ng dako. Ay, ikaw na una, hindi ko panaygon sa mga ang kuhan, sir, kay ako ba, pamugas-bugas ang taon, sir ba? Wow! Yan, ba, di bugas inyo, ha? Paano ka panahon ko, sir? Size, kapalita ko sa kilo. Porting mahalap yung kayo. Oh no! Ano na ko panaygon sa taon po sa tuwa. Ari ko kung silingan tubig-tubig. Tubig-tubig gamit na kan sir ba. Tubig ba nga init man kayron? Uga man gani akong sa ugo. Luoy na bitaw ka sir. Pasko. Banha makisakit ang dugan. Luoy ko tama sir. Amo sir, tus kailangan ko sir tinuod gina pamugas ni taon sir. Ano? Oh. Luoy. Wa di ka pamahaw day. Hey! Mua, taglong abi gina saging. Nya karon. Ay, mo sir, muhatag kas kuha. Bawo biya karon pilay kilos bugas. Maygon ko para maka bugas-bugas sa taon ni oy. Itong bawa na to, saging lagi taon to. Oh no! Hala ka daw. Hatag mo. Magpasko! Ano na ako ni mo? Di mo ka mahunong. Sir, tagal na taon. Sir. Oh no! Kanya og hatagan ka nako. Di na ka mabanha. Dili lang. Dili lang ko, basta, imo na patagaan dyan. Yo lang ha. Oo. Doon lang ako, sir. Ayun ko pakita ng nawong mo balik diri ha. Oh no! Kapalit ng tao ng bugas. Oh. Sama lang. Sige, tibok na. Oh no! Oh. Dangajanghag man ka, reklamo ka. Ang mga tao na sir eh. Kuha. May gani kay gitagaara ka. Magpasalamat unta ka sa kuha. Tagpilang kilo bugas karon day. Kay 61. Una, ako di imong pakuanon sa inyong 1 kilong bugas. Ang
ko no. Kaya para makapalit ko sa lang na kilong bugas. Kaya, pwede na lang, Jis. 10 pesos. O sige ha, may utang ka sa akong 51. Balik ko muna paningin mo. Di man kayo kung sa kilong bugas. Ako pa din na utangan nga. Huwag man ko mangutang taon sa imo, ha, oy. Okay na nga ko sir. Kaya ako lang tato nga. Bisag kapalit ko sa kilo. Wow. Ihatag ni mo, Jess. Kaya go na. Sa 61. Basta, paningin ka sa 50 kapit. Ano yung kuwan? Oy, oy, dili, pwede. Dili na ka pwede mo balik dire. Wa ko'y kwarta. Di man kayo kung sa kilong bugas. Jess, usa, bisag ka siguro tulo ka lugas. Ano yung bagay ka ilugo rin? Oh, mubalik ka dire, wa ko dire. Bala ka, mubalik ka. Basta, balikon ka na sir. Oh, kaya na mo. Maningil ka, grabe na pug ka. Ikaw po'y manaygon, ikaw po'y maningil sa kuha. Malaikon ko sir, ano kapalit ko sa kilong bugas. Hey! Say, buto sa bot di ay, usa di ka kilo gusto nimo. Okay, nanay, 10 pesos. Bisa lang itatugtungas kilo. Yan saan kaigo ng 10 pesos. So, kuha nga pag mo. Oh, basta na kayo utang sa ako ng 51. Yung bitsi ka. Balik ko na sir. Ningil ko. So ayaw balik. Huwag makakita ka na ako dire. Basta, ningil ko na mo. Sige, balik. Say, wa ko dire ugma. Balik ko. Ay mo siguro ang tawa na mo. Di ko mo tago ni panguan niya. Murit. Tago na. A few inches later. Balik ko ta juga. Why ugma nga. 10 pesos talaga na imong gihatag. Ayaw ko! Dito kung tindahan wa magani kaigo. Ko ta juga ugma pa na ako. Tas, utok ka kay ka. Ini ka ugma, wa na ka diha. Karon. Ka. Ay, katog na jugo ani kay. Ano, Uli naman itong mga may gunay. Wow! Eh, kailang is katog. Ay, kapoy kayo. Pati doon naman yan eh. Ako palingon ang kuwang. Muang maningay ko na kus. Iso ba kayo? Testing naman, guba gani ko ng pultahan niya. Nayapan nito, menego na yan eh. Ito na, karampang. Ikaw na po! Nimbalik ko sir. Ngito huwag tindahan kuwang mo ni mong gatag. Di ba na ako nga, ayaw nagbalik matugo. Ilang ko malak at balik. Ni ako nga pag mo balik nakaka. Ito ba, mamarok kay ka. Huwag ko magkapahuay. Ay ang kuwang mo na imong gatag ko di magkabot sa kilo bugas. Na ang bugas tag 61. Akong gisingil sa imong 51 kuwang. Kamao na din naroon ang mga anak na ipunay di ay. Mao na maningil sa utang. Ako, utangan na ngayon ng dinaygunan. Kuwang ko to imong gatag pero di kay kog sa kilo. Oh, di ay. So ako pa ang utangan noon. Oh, kuwang mo sir. Pagwat lang din ha. Magkuha ko ng kuwang. May mga kapalit ko sa kilo bugas sir. Oh, sige. Oh. Dari kuwang mo. ayaw ko! Kuwang mo.